everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Oy, hala. Si Corazon na yung miabot. Kanya, kung sa'yo mong plano. Tawa. Halin na Lastor. Kung sa'yo buti, pasabot sa'yo mong pagkatawa, ha? Mahibawaan mo raw niya Rakusalim. Kung mamatudan ko nga sila ang nagsagop ni Prinsesa Histia, patyon ko sila gurot. Aron kuhaon ko si Prinsesa Histia. Unsay akong mahibaw-an niya haling Lastor, ha? Unsa haling Lastor? Unsa? Tanawa. Unsa? Tanaburingog lagi ko ka. May nalawag sa akong phone. O ikaw ang gipangita. Nga naman ko no, tita. Oh, siya mo ko to ang nakakita sa mong cellphone nga nawa. O iya kay gipunit. O ako ang iya na kontak. Kinsa siya? Alastor ko na siya. Oh, niyaw. Duwata, tubag ka. Oo. Hello? Corazon, kumusta? Okay ra. Ikaw din ang nakapunit sa akong cellphone? Oo. Nakinumdum ka itong nagkasulti ta? O naghangyo ko di mo magpatabang ko? Itong sa nasadang kong project sa akong classmate? Oo. O miabot ang imong stricto nga daddy? Pasensya na kaayo ha. Ingon lagit si daddy na ko adto. Medyo overacting. Kung makakita nga may kasulti kong stranghero alang niya. Masuko siya. Okay lang. Nakasabot ko. Wa na mo ito magkakita sa school. Nga naman. Ito, nakalimot ko. Busy ba na ito ang inyong department? Akong ibalik ang imong cellphone, Corazon. Imo na lang na. Ha? Nga naman. Maglikay lang ko Alastor. Basin og kasab-an na sab ko ni daddy. Basig nakalitan lang to siya. Sige lang. Kung natlan gani nga mga ko sa inyo, nga naa siya akong tagaan. Buot mo bang ipasabot nga? Ako, kining nakadumdum ka sa akong gipuy-an? Ha? Ay! Salamat. Kapoy ang binagtas, oy! Naipasaan mo kitang kahoy! Ari lang nang imong gidang kahoy tay be. Oh, Ipuno lang na rin akong danga kahoy. nabuang! Ako'y nagdahin puno ni mo sa imo, wala ko ako! Unsam taong ko eh. Tagsa tayo, hotdo ni mo, pulos lang imo! Ayaw do. Naghanag kay kahoy nang ipasaan ni mo dong liminos. Ay pag dinao do. Gikuyo ka kag tomo si mga kahoy nga imo gikahoy gahapon. Tod kay daghan kayo, karong kuhaon nimo ako. Dinawa mo kado. Saan mo gutay nga, Ay, hinangol. nakalaga naman hinuon ang mupalit ako kahoy sa merkado. Nya, Nagtugon sila nga, ipadaghan kay mupalit sila. pastilan pagkabuotan gyud nimo dong luminos. Apali be bag-id re, bag-id na ko be, bag-iri ko. Ikaw yun tay. Mura gyud kay among tinuod nga anak dong. Tungod kay wa gyud ka magtinapol. Pagbuhi na mong nanay nimo irang. Mao dang mahinugon kay itos nanay irang nimo. Kun moa ka pagkabuotan gyud mo dong. Be, bag-iri ko be. Ibag-iri sa kong kilid na apali. Salamat kayo tay. Bag-iri ring apali oh. Sonahan, Dong, muna ka ng pahin lang korason. sa mga Nabalik na ba ka siya diya? wa mo ka katingon ng bag-id ka. Nag-imagine ka dong. Dong, soy. Taas ng liog nimo. Kami taas ng liog nimo, ha? Naon sa man ang liog nimo dong? Oy, mura man gumang na inat imong liog dong luminos. Naon sa man ang liog ka? Grabiha sa ni mo manulti tayo eh. Grabiha sa rin. Nainat. Bumagod. Nainat yun ang liog nimo. Nainat yung liog nimo. Ay, be, daro. Eric Abilia!
Sakto na to Usa lang, sakto na to. Noel Rabe! Ang isi Noel Rabe, wasa taron ha. Wa sangpit-sangpit Noel Rabe, kita papangig ni mo dong. Cecilia Tapek! Dolpo Winsislao! Og Bibi Winsislao! Rose Ibanez! Loto na nadihaday! Hoka na yung kaon ko day! Napagapaga na. Inay, tay. Rosindro ba mo? Rosindro ba po? Tay, Ay. may nakita kang wa na ko makita? Ah, Ug imo kining gisangpit? wa dong ay! Ignorante pa kayo ni dong. Public service na to! Kanginan dong. Baka siyempre maabot dito. Asa? Dito! Dito. Oh. Simod ra man gunang imong gitudlo, tay. Hala. 80 ka hala! Ay, dong. Kisay gilantan mo ganina. Di taas may muliog. Kagangsa. Gangsa ka. Kanang bay sa unahan, tay. Ah, Kanang naa sa ubos ba? bay nga gangsa. Dili, uy, bay, good. Balay. Bay. Kanang dagong bay. Kanang baya. Oh, hala. Tay? Nagkaanhan ako diya. Kauban ako si Amon. Wainaong. Tana tay, uy. Alsahon na na itong mga Malamero. kahoy, aron na atong matumod. Tumod. Itubod. May nikawas ilang tirasa. Unsa dong? Unsa koy? Si Corazon. Siya ka na. Oy, Mikel paglakaw. O maalsahang kahoy nga binangan. Patay. Oy, padoong siyas. May pangpang. Naong sa manataon siya, oy. Gusto niya maghikog. Dong Lominos! Dong, ayaw ba kamatay, dong? Nakapamis nanay ni mong irang ay mong buhionon, dong! Si Corazon. Dili may tabong masayop ko. Siya ka na naa sa tirasa. Kagwapa niya. Kung mahimo pa lang, gusto ko siyang kabuton og Patay! patay. Ganun magpagkamatay ka, dong? Magpagkamatay ka, dong? Ha? Nganong magpakamatay man ko, tay? Naunsa na god negod. Gusto ka mo ambak ining pangpang, dong? Dili mo ambak, tay. Gilantaw ko lang si Corazon. Ana siya sa may tirasa ng mong bayo. Di ba? Siya na. Hala, 80 ka hala. Ang babaeng anghel nga nahogi ka sa langit. O niluka pa sa yuta. Tod! Hala. Uy, ka short, Uy, mamords! Hala, kabuta dong, kabuta. Uy, kuha. Hako pa dong. Pagkaman, brotsahe dong luminos. Brotsahe dong! Tatay wasay sa puy. Hoy! Kinsa yung nakita niya? Kinsa! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.